channel si Fromy Buholana ni kahibaw ko guys nga gimingaw mo na mas naku gimingaw mo ninyo usa kasi man na po kung wa ga vlog usa kasi man na kung wa ga kuri sang cellphone ug karon guys mo balik na patag kuri away ra gud kuri guys kay di ba sa alalim ning kada adlaw sige kuri unja sige edit mga ingan so karon guys is refreshed nagahangmay nakapahuway nako katuding ang mga hangat guys tungod dire tuswa jud koy tareng nga pahuway so ang 1 week hara mo sultihan wa jud koy ang pahuway nga naghidahigdara jud ko subay wa gad sige himos kinabuhi galubog-lubog ra wa ga kan po ko gahimo-himo gyapon ko sa akong mga daily activities pero lami dai pud sa pamati ug usahay ug di ka mo huling sa imong cellphone kay way labad sa kay kining cellphone usap punis makahatag sa labad sa kay maka tintal man imbis matuog na ka di pa makatuog kay ako hiton man kasi mo cellphone mo ato sakto kay mo tan-aw sa tag salida mo ingon man gadto ato sakto kay mag-bisa to mo tan-aw sa tag YouTube makaingan ang sumo gadto nga huna grabe nagipalabian naghanggo galingon kay grabe ba ko guys dali jud ko matintal basta pag ingon na ganing cellphone grabe wa pa ganing kuhit wa na to anak ko ning kubit na po ko mo nang miingkod ko nga lami day pud usahay og imo sa day pong ibutang ng cellphone unja mag-enjoy sa kas imong kinabuhi nga way cellphone naligaw na ko sa ang isa ka semana nga day off nga nakapahuway po ko naka-refresh ko sa nahuna so kinahanglan day gadud nga mo pahuway pod kanang ug maabot magog time nga grabe na gajud nimong kanang kuana hagoan na jud nimo kaadyo no grabe nagpalabi na gid imong gibati mabutag panahon unsa hinuon og kapudyon na jud yung kagtaman basin hinog mo quit hinuon ka sa imong trabaho so kinahanglan mo break ra kag ginagmay kay aron mag-gain na pud ka og bag-ong nga ideas or bag-o na pud nga kanang bag-o na pud nimo nga tulumanon nga na ba rong makuha na pud kag imong utok mo gana na pud kay mura man gud og kanang makabulok na makabulok na jud guys ug kan abitang karon maorga pa yung gibuhat ini ko maorga pa yung gibuhat balik-balik sumadyo tong imo sa mga buhian sa marido balikan ra pud nimo nga nakaerong di ka mabenghan kay mabenghan ka ikaw ra man puy mag-suffer so ako nalipay ko guys at least guys naka-relax ko gusang semana nga wa ko ihuna-hunaan nga na pero kay ba mo guys wa jud mawasang nga nahuna nga kamusta naka mo unsa nakainyo gipamuhat nakahinumdum pa ba ka mo na mo dinig balik-balik nga nahuna no ini balik ka na makahinom na ba sila na tumato nga ining ko karon Sunday man ron nga adlaw Sunday ron anja 1 week jud kay last nun hang i-vlog kay Sunday man to so isa kasi ba na jud ko nga wa ga vlog so nalipay ba pug ko although naay kuan nga side nga gimingaw pug ko sa hang buhaton kay makaingon man jud ko guys nga di jud ko totally makaundang kay mo magadyanihang galingawan man magadyanihang murag malingaw man gajud kog daan ning pahuway ra gajud ko kay murag nasubrahan ra pud murag nagrapihan ra pud di ko na pwede og magrapihan kay magiring ja hinuon pud lisod ra pag magiring mo na nga balance ra jud tas atong kinabuhi so we have to live in balance kay arong magmalipadan ta pati pag atong mga taos palibot kay og masubrahan lagi wa lagi lami kay og pagsan lagi nimo magdugo manang di ito di mo apagsan kinahanglan jud og balancing kay kinabuhi kinahanglan jud atong abalansihon kay arong di ta mati kay hang para habitos pagbike ug di ka kamong balansi ka bungi ka so parehara po na sa atong ginabuhi ug di ta kamo mo balansi mama puntas ato ang pagpanginabuhi so mara ba guys so ang i-share din nito today guys nga video is katong among gibuhat gahapon og wa ko masajap gahapon to or dias naging adlaw dito mi guys sa Taiwan yes dito mi guys sa Taiwan pero binuang ra dito ra mi guys sa Pikas Barrio dari sa Alicia kinahanglan lagi gitawag og Taiwan shell so nanguha di man ko makaingan nga apil kog manguha kay wa man kuning langoy dito ra ko dapli ni gura kong nagdudektar nila sa nilang buhatin pero i-share laman gihapon na ninyo ag pagpanguha nila kay ag si Mayor guys ning tilawg ihis kabaw so tan-awa rin yung sunod nga clip kay makita ni Diyos Mayor ning inom si Jag ihis kabaw so kumamot guys so atang iyang sunod nga video og salamat di ay sa mga naadari salamat sa mga ning like na salamat sa mga ning subscribe thank you kaadto ninyo og atang iyang sunod clip guys kay nadas Mayor nastiri basta daghan mi bibo nanguha sila og Taiwan shell Loy, gina. Unaloy. Nagkaraloy. Bangha ko na doy na ba? Uy, halawa man. Nako haloy. Kagwa.
Di na kakuha kay nubog tiil. Asa marapit? Tanto. Dito lagi siguro dia gak ada pelindung. Ta, libot ta. Pero nasi jagi kan itu. Wala, nangihi na. Nangihi na. Mau dek ambak ke na jig. Nangihina. Nangihi na. Ilhan ka adyo kay bilak ak lamang pud. Ilaw mo niya eh. Wa may lapo. Gahi lagi dahil. Ah, May lapo dahil. Lastiri nagdadi kagilisan. Ang kay ko manatir. Gahi man. Man maibaw. Gahi man. Gahi. basig batuna. Wa dani kay kuan na dani kanang gahiun naglapok adyo ta. Buhian genetik tujo. Ansa man? Dani. Taiwan shell. Sauna. Hi guys, so di ana mi karos Taiwan. Hagin jo mga passport. Taiwan mata. Manguha mi karon guys og Taiwan shell. Kaya mis Taiwan. Taiwan shell man. Okay. So, tanaw na to guys, ug makakuha ba nig Taiwan shell? Ang atong mga kauban ha. Nagidara bag sako. Nanghimasin lagi taon pag makasuwag pa ni hapon. Kaya ron di na makapalit og suwa kay mahalag suwa. Patig tamban gatos ng kilo sa una 50 raman ng kilo. Sige. Asa naman mo? Ge, sam. Sam. Pantag way kuha. Itsa ko na kwen. Itsa. Kamoy. Tabi. Kaput. Ja, Teo, kamusta man ka? Oh, kukuha. Galing lulog ra ka sa mong tug. Diha. Bang ra kag saom, di ba yor? Mo ni Taiwan shell guys, mo ni lagi panguha. Gamay na. Agamay pa ni. Narandak ko adjud. Adjo mo dia kumpensya dia sa mga sagbot. Di diri ihas dia. Di ko mo tabang guys, sakit ng puson. Asam na dito. Isi mabri. Ay mabri. Hoy nabuang ka ba di na sa abrig di mo lapuan. Anak ko in kumbati. Lami bitaw na. Di na ko nang tilamingan. Na. Tilamingan. Pwede na. Kuhaan laman ni mo glapok. Pagbantay mo haog na yung mga pusa, kaya makasamad na. Ilabay na pusa. Makasama na te. Kasamad. Ano? Te nabuhay isda ngay mo dinakap te. Basta na yung murag bagun mo na. Minus man. Hana mo manguha. Aw na, bigyan po yung manguha ron. Ilang ibaligja. Amot na des pagkuang. Pagsugod sa kubig. Ah, nangabuntas na lagi. Kanira may libreng sudan. Karon wala na nangaminus na sila, hurot na siguro. La kung bati kay ano makasuwag pa niyaton. Isun sa sulanan, aso sayang eh. Ado na lang kasi po naga adubuhon. Lakaw na yun, padugay-dugay sa mayur. Sila na kong linta. Wala lagi. War ba kuno say panty? Wa kuno ka pamantiter. Kamura laman. Kay delikado sa alimatok ag bilahan. Lah, ditsur ga jitog kurabit. Nah, panty ka wa. Wa nga ka to te. Nah, mo nay mo saom jag panty. Nay panty wa. Nawan. Pero luag-luag. Nang sa baka isang make up man ka mo saom. Buang nagsaom mag make up man. Duha. Ge, labay. Kami tigtapok. Karampa to ni ko ano. Oh, tapok ra itsara ninjo. Dia lagi dia. Ning kamot ta kay watay suwag panihapon. Asa na adubuhon te. Tsa, grabe kuini ka. Titsungal pag. Tsa, grabe itong pagpakan. Grabe kuha man natin. Dakuha lagi na queen. Ala, kakuha na stiri. Sige. Birahi. Okay. Mahag kuno ingis dahil. Adyo lagi kaswagitir. Adyo ka uwagan. Adyo kasingkit kay mga haog sila. Mahag kuno mahag. Hey! Nakakuha na dyan taga Dumagiti. Dari taga Dumagiti, dari taga Valencia Dumagiti ni apil rin panguha. Nang himasin yung taon po rin makasuwa ni kay muli para banis Dumagiti. Sabi ni kuha te sa umon ana. Punita. Kau, maka-experience kayo. Lakaw. Basa ko te. Angang, lakaw ba? Lakaw karon maka-experience ka. Kau. Wa. Wa lagi nilinta kay kasag na mo show. Wa nga na may kabaw. Wa. Wa na linta. Laum, ana nang lintas mga tapin-taplin. Lakaw na ba? Ako na, ara maka-experience ka bisan kog 30 minutes ra. Di, mabasa lagi ko. Hindi babasa ka nga. Uli ba kasi juan ibri ka po jo. Kau. Manguam kag sanin ang kuini. Ug gusto kag mabasa kag di. Hug mo daot. Di man madaot kay wa man ay parat. Kau na. Raminita. Dili na madaot kay di na parat. Lakaw na. Di man daot ang color. Manghinaw na to sa tabay na may tabi dito lakaw. Color ba di man daot? Di man.
Di mana berarti? Hindi ko kukuha. Hindi, jika Kuha lagi ka. Bung anja ka na harus sige lang makagreklamo na. Mus aja kan. Lakaw na pa. Lakaw na ka makadapog kag suwas injo. asa man na aduhon. Tanang imong kuha bahala ka to injo aduhon. Aduhon na gila. Ah, nasa ilas ko ni. Tarang di. Agato atang dados ato kau. Lakaw na karon na suwan juga gabi. Hay berndi man mahando. Ni Manzo. Suwan lagi malingaw lagi ka. Hay wa nga daghan na sige naglabay nas ko ni oh. Sige punit. Nang sige ra ko na. Oo, sige punit to. Pantay ka sa kape mo ka sa kung di. Lakaw na. Madan. Lakaw na, sus, ano ba kasuway ka? Butang na na. Kaya ako, nabuang na kong panguha na. Dito sa Taiwan. Ako'y tapunit. Ah, tapo kay. Bijuhi ko ganang sugot na ko. Oh, bijuhan ko sa kanyang sugat na siya. Lakaw na to. Ano sa? Ay, malang di panguot na na. Agwidag, daghag sapi. Oh, di ginato. Kau, Pantay mo itong mukha kang... di lagi eh. Nagpanti makaka. Ah, problema ko, magpanti kay Maritza Jukukog, agalimato. Huwag na ipanti kay na pa may musag ang gamay. Sige, kumbate. Yor, paningkamot yor, makadakag suwas injo. Tsa, tuwa na. Tsa, nguros pa. Waterfront. Ah, waterfront. Oh, waterfront. Sana all waterfront o grilo. Sana all. Kuya, wala na riluhan na. Kuya, di ka man napalit tayo. Waterfront. Di ka mau biraha. Biraha ni Jo, di na ka maog langoy. Tuwa na nakainom nagpinispi. Ngano ni ato pagkaslam? Buang. Nakainom? Bali nakainom nagihis kabaw. Ano ra ka na? Ato ka nga rin. Ato ka to slam. Ditso marang paglakaw. Okay ra na yor kay nakainom pud ko da sa una. Imo ra lagi nang ihi. Tuka. Yor. Parat ba? Para tamis. Ning ditso man paglakaw. Dari ra ka. Manggitampok, mampun mo. Ada ko una nakainom. Si Kurami. Ara marang batarato iglakaw, may ko paringaran. Pero wadyo ko kainom guys, sumangil ra ko guys kay arong dis mayon ma kebaan. Pero wadyo ko kainom na na. Jara inom sila ihis kabaw. Hoy, ano na naman mas kalibunan? Bising look na nagbanakon limro ka mo. Hoy, reptiles na sila. Mula ngoy nagtubig. Aga mo dalas ka ng kuan. May sagbot. Pero dan manok sete. Naidan ha. Anak mi na. Ari na mo agi. Adlot naman ang mayor. Abik mo makamaunid lang. Yor, sila sa tubig. Lami ba? Ang kuan ng ulo. Bida. Ano nalasa gisa mo? Nalasa? Nalasa? Cara. Yor. Ahoy dawirig bilahan yor ha. Basig na ning kukog. Mailhan na. Nagpantay ba yor? Ano ka lang nagkabaw? Torang ihis ka mo to ha. Charan. Adyo pagpabagat yor kay mga lumos jud mo. Sa una guys, grabe daghana ka sa daan eh. Diya pagsud kunus kubi duwa na. Intunsis na mga Taiwan shell. Kay libre raman. Minus lagi. Lahis una no. Guys, unar daghana kada tamak na ana. Tatamak na ay. Taglima. Lagi. Minus man. Nansa mas mayor nga nakainom ra ganis ihis ka ba? Wala namang lipada. Sa ihis ka ba? Mura man bugag nagbinuang ganang ngisi man pagka. Bali, ditso lang pagpaturato ilang paglakaw.
Halo, ano man tol? Kahit radis una. Abi ko kan daghan nag-aaju. Nakikit buko. Parang mo sa una. Ano mo bagon kan ko ano man. Wa mo mo passport. Kan dai tingkutas deron. Lutas kay gas ni agi anak anay ng buha. Unha na dayta. Agay guys, na unha naman day ni. Wa naman din kay panuwa na ni panihapon. Suwa na ramta nig asin ug luya. Pangita mog pagi. Wen, ajo bijay nas mayor gun kay inom na po nagihi. Tug lang mo ito, ngato pa to. Medyo pa magtuon kag lang, ilum sira na ko na ram ka mao. Pagdan ka na kay magbunbak na to. Nay tais kabaw? Kaigit ka ba? Agay jangin mo lagi ni mayor. Congrats yor. Congrats. Tuwa si Vita. Karon pabuti na. Karon pa kay basa-basa pa. Sagbut man ayor. Sagbut. Okay ra na yor. Kabawa oh. Dari pagkarat talikod ha. Talig na naman punta. Okay ra na yor basta dila man COVID. Nataasan kabawa. Lami maghapon yor. Kamay lasa. At unahan. Kainin lagi mo. Haniman. Ay, good. Parat-parat. Wa ga diri taw nagiswerte ang mga nanginabuhi ug pangitag panuwa. Wa ga din taw kakuha. Si mayor nakainom-inom na laman sa ihis kabaw. Wa ga din taw kakuha bisag sa kabuk lang ga dyan. Sil. Katawan pus mayor guys nakainom pug ihis kabaw. Di na, kainom dyan ko. Huwat ra ko dari guys sakit ang pusun. Katang ra ko dari nilag makakuha bagdi kay ug di makakuha ganig abtan mig mga 2 ka oras dari di gyapon kakuha manguli na laman mi. Wa na mi swerte da ani na unha na mis mga kuan. Tao ko no daghan ko nang dari sinako sa kuno gikuha wa mi binli bisag isang sakubag. Oy, panawas na mo. Hapit na kay abtan dari pila ka oras wa gyapon nakuha. Upat ra ka buok tagsaral man silang upat isugba na raman na ninyo. Sugba na raman na nila. Sani man surrender na? Nalapod palamlaw na po di ba? Kainom na pagkarog tais kabaw. Nalibang na ra pagkabaw. Okay ra, susubot. Para re, laman. Laman sa atong kinabuhi. Hugaw. Ikaw ka, hugawan mo ka bitakon mo ka.